Ay, mga naman ta ice cream tatawan aja dorbab nga dilot. Siya man mo di makapangantat ta ice cream. Talag daw dawat muna iso nga ipangkuti ka sa mukhanan ta naawanan. Ta siya lang mapan at ice cream. Tapos Chere. Dama na ata. Apa nyo ba? Prime ka sa mikat? Wala, palpala ilang na lang na nakapuhut-puhut dito ulit di balay. Pati ka man, pinagpudot ito yun eh. Puta, kalatawin niya may ubram to niya. Niya may ubram to yung aminin niya. Surutun na mo lata. Awising ka kung mga guys cream. Tate ka pang urayon, nalusa ko. Ice cream, may sama tayo gama. Nga na imas, kita kasang klase tayo ice cream. Mas na. Nalusakin tate ka bibirukin. Kaya wala na birukin lang ko kay Tita. Tanga na yung mas tikas ng ice cream. Chocolate na. Nalaang mahilig tikas ng ice cream. Oh, makatangkain mo. Kumano ko ngamin to, ito dumubra ito. Inya mo ito na, ito kinasutil mo. Nakasal-salamit ka una. Andalay ito brantuhin niya. Agpalpala ilang na nga rota. Napudo dyan na. Turba. Isang ilong-ilong mga kimakan apel ka durba. Kaya, naaway sa sakulan na lang. Yung baglagi din ka na ilong mga koy. Adawin na pa. Tanapan amin. Di na boksit na ito na kanina. Naan ko bagan ano ata. Kanil mo ang taisupan yung luog mo. Mung ko lagi ta klase ng ice cream kada ka nadugong na ta. Mati. Sigurado ka nga mo kaya tate ka bibirukan. Banban mo ka nga napan dito niya. Bubraim ito yung may maysa. Haan ko pagan ano day ta. Ano pa? Wow, nori busam. Kamu magita nga klase nga kwa ice cream. Hanga na imas. Kita mataapa na nakaruro hamo pa na pundasyon na. Turga. Dahil sa mga bisin ato ta pumanaw ka bisin akpay na dobra ah. Parmi, maapa lang na tayo. So napakapalak pa ice cream na. Hamo na imas. Nagpaya ko pumanawan na lo. Sakto ta ice cream ko dito nakakalo. Adi pa may paborito mong atoy. Ay, ang ko paborito atang kasta te paborito. Di ba ka nang kaya alam ide? Kasi nga flavor ka kaya mo. Ko kaya te kasta chocolate. Mamu ka. Strawberry te paborito. Pamamang pwede mo kaya amban te paborito. Na. Tokyo. Nagpapaakal ang muna. Ano nga tabay te. Naurigod ko dun data, na maapa. Ano ko ma? Ano bang lusa pa yan? Lugiyot ka na durbag na kanan nalagta. Pumanaw ka tao? Ado pa, bra, isakmul mo amin yung neta. Dakang malatang pasal-sali, dore yan to papapanak ma, dore mapanak di samsamar, ganda nalagta. Hindi na kong isakmul amin. Na! Kanam amin nagugungnan. Kinadurbag ba? Partakam ta ado pa yung braat. Nyamot ko na yan, kasi ito yung biyag. Sutay! Mukha. Anan. Nakpagin mo di balay. Mo dilatan. Imanaw mo lang. Tibukatot nga babae kinadurbag na yung paglakit din. Tanailimang ko ataw. Tanong ko na ilimang. Baka kinanapay. Kanalaang lang ta baka nalusakal. Mawala man dyan ice cream ko. Isumo nga yung aja kang kinanan. Nagyo ka babae.